sagasa sa Dios, pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo, nang tawag sa pag-usab atus kinabuhi dayon sa iyang kaayo magpadayon unta diha sa pagpanalangin sa tanan nga ani adili nga iyahang mga anak itong ipunta niya nga ang tanang mga dapit magpabilin sila ng mga buotang sakop sa balaan nga lungsod sa Dios. Ihatag unta kaniya ang iyang kalinaw kanatong tanan nga nagtatigom ninyo. Kini ang mga panayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kanino. Manausap kanino. Dalangin kaniya ang Dios makagahan sa tanan. Ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Palakpakan. Yehe. Papicture sa mo. Papicture na.